Og nitaknas kabuntagon ang atong pagatun-an usa ka tawo nga ilado sa balaang kasulatan gani gihimo ni siyang idol sa gagbay makabataan nga gusto nila nga may sama siya nining tawhana. Atong tan-awon makaygalaan ako ning giuluhan og the mighty weak men, mga kaygalaan. So inyong ilista, magkuha mo og notebook, magkuha mo og papel, inyong lapis o bulpin ba, mao inyong gamiton sa paglista sa mga puntos nga atong matun-an karon niining divine service. Mga kaygalaan, the mighty weak men. Kini tawhana ilado na mo makaigsunan kailan na mo ani. Maghukom, chapter 16 verse 28, then Samson prayed to the Lord, O sovereign Lord, remember me, O God, please strengthen me just once more. Og si Samson miampo ngadto sa Dios, og mihat siya sa iyang naong sakaytasan, og naghangyo sa Ginoo, Ginoo, O Dios ko, palihog, ligo na ako, kausa lang ni akong hangyo. Nganuman, matod pa niya, kay sa usa na lang kabuelo, makabalos jud ko sa mga Filistihanon, nga mo'y naglugit sa duha nako kamata. Ginoo, tugote, nga mamatay ko uban kanila. Ay uban nagsulti, nagisyuhan nila si Samson nga naghikog kuno si Samson. Wala! Kay nananghid siya sa Ginoo nga gusto niya nga mamatay uban niining makatawhan nga wala mo tuo sa Dios nga iyang gilagaran. Nga wala mo ampo sa Dios nga iyang giampuan. Ug nitaknas kapunon na kabuntagon mga kaygalaan, si Samson usa ka tawo nga adunay special gyud nga gasa from God, a natural born warrior with an unmatched strength since birth. Kining tawhada adunay special kayo nga gasa gikan sa katasan nga gihatagan siya og kusog nga wala gyoy makaagbat sa kusog gikan pa sa iyang pagkabata, sa iyang pagkatao. His birth was God-given. Ginatag ni sa Dios alang sa katilingban sa Israel, alang sa makatawan sa Israel, og ang Dios mismo nag-decide, og ang Dios mismo mo'y naggiya, og labaw sa tanan, God instructed everything what to do about this boy, mga kaygalaan. Samson will be born to deliver Israel from the hands of the Philistines. Ang katuyuan sa Dios makaygalaan, klaro og tataw, nga kinisiya, ginisiran niya, nga mataw ning bataa, aron nga mao'y muhawas, aron mao'y mulukat sa mga katawhan sa Israel, nga naulipon makaygalaan sa mga Filistihanon. Matod pa sa akong amigo, mga Pistihanon. Basta-basta po nino. The Bible said, ang balang kasulatan nag-ingon sa Maghukom Kapitulo 15, versikulo 20, ganto sa Kapitulo 16, versikulo 31. Si Samson nangulo di ay og 20 katuig sa tibok Israel, nahimo siyang maghukom. He became a judge for 20 years. You could just imagine that. 20 years, the Bible is silent. Kung doon na ba siya mga anak? Doon na ba siya anak ka lalaki? O doon na ba siya mga anak ka mga babae? Wala po magsulti ang balaang kasulatan. But the Bible says that ang iyang mga igsuon, mikuha ang iyang makaliwat, gikuha ang iyang patayng lawas. Nahibulong yung kuha ni makaigsunan, makaigalaan. Giunsa paglukat o giunsa nila pag-ila. Ay posible nga nailan. Nganuman, kay ang lawas si Samson dako, ugo niya, didto sa Filistihanon nga nangamatay makagalaan nga datugan sa dagko kayong bugat ng mga halublak nga nangatipak ni adtong panahona. Naila nila si Samson kay si Samson taas na kaayog buhok. Amo ni Samson, onera, iyang buhok ko, ilang gisukod, 2 metros, pero tintaasa. Grabe, busa gikuha nila og
gilubong siya. Gitagaan siya dungganon kayo nga funeral service. Ug unya ako nagatuo nga gihimuan siya og nindot kayo nga lungon aron malubong siya, mga kaigalaan. Mao na ikong pagtuo. Ambutin niyo og mao pud inyong pagtuo, mga kaigalaan. Si Samson nagkahulugan ni siya like the sun. Sama sa adlaw. Unsa may buti pasabot ning adlaw? Kasadihang musidla kang adlaw, mga kaigalaan, mudan agyo ni siya. Mukuyanap sa tibuok kalibutan. So kamo dihang ginganlag, mga Samson, ipadanag na inyong kayag. Daghan kayong Samson karong namati. Kamong diha, mga Samson, dunay kahayag, dunay kamaturan, alang kaninyo, ipadanag na. Mga kaigalaan, kay mo na'y kahulugan sa imuhang pangalan. Ang iyahang inahan, nagahatag ni ini nga pangalan, Samson. Iyang gigiyahan iyang inahan, she guided her son with all the instructions from God. And she never missed a thing to remind Samson. Wala gyud siya masipyat bisan usa na lang ka mga pulong sa pagpahinumdum kang Samson samtang bata pa siya, samtang sa dihang nakasabot na siya sa mga instruction. Mrs. Manoah and Mr. Manoah followed every instruction they received from God. She was the only woman. Surti ni bayana. Kay siyare usa ka babay nga gibisitahan sa anghel kaduha. Twice. She was the only woman written in the Bible that was visited twice by the angel of God. Mga kaigalaan. The instructions that Samson must not, number 1, drink beer or wine. Mo ni instruction. Day, gikan sa langit. Ako ang anghel gipadala. Kinahanglan nga kining bataa, dili pwedeng moinom og beer, dili pwedeng moinom og bino. Sunod, kinahanglan dili sa moinom og kanaang ilimnon nga fermented, gisagulan nagtungog, tuba. Makasusubo na ka Kristohanon karon mo unang mutungab-tungab gyapon tuba. Pero si Samson giingnan sa inahan, giingnan sa anghel, day ang imuhang anak ayo binipiim nagtuba ha. Sunod, kinahanglan dili sa mukaon og mga hugaw nga mga pagkaon. Mga kaigalaan kamo nga namati din ha. Dugay na ning instruction sa panahon pa ni Samson nga dili pwede ipakaon sa atong mga kaliwat ang mga hugaw nga mga pagkaon. Sa ayon ninyo pagkauna. She must not go to the barber shop for haircut. Kinahanglan dili siya moadto sa barber shop. Kay basig putlan ang buhok. Naay sikreto sa buhok. Mga kaigalaan, note. Kini mo'y pait kayo nga akong sa pagbasa-basa nako sa kaagi ni Samson, pait kayo. The angel forgot to remind the mother that when this boy will grow up as a young man, he should not love any woman. Nakalimot. Nganong wala sulti nga dili pwede ma-in love. Nakalimot. Mga kaigalani kaduha nga kinahanglan that he should remain single. Nakalimot. A man for a special purpose. Kinahanglan single ra ni siya kay he is a man with a special purpose. Number 3, the angel forgot that he should not enter into any relationship with women. Kini mga kaigalaan, kuluya daing Samson, no? Nganong nalimtan? Apan sa diha nga si Samson, makagalaan, mitubo na, ingon nga guwapo, tall, dark, and handsome, and strong. Naadi na, tall, dark, and handsome, pero dili strong. Dili pareha ni Samson nga kompleto.
tall, dark, handsome, and strong. Grabingly. Mga kaigsunan, makaigalaan, seemingly perfect man. He was also attracted to beautiful women sa iyang kapanahunan. Tall, dark, handsome, and strong. Kinsabay mga dalaga nga dili mulingi mutanaw kaniya sa dihang muagi ni siya. Sa laing bahin sa dihang midako na siya o migwapo na siya pag-ayo may na yang barog. Mulingi mangyud pud siya guwapa nga muagi sa iyang kilid. Hinungdan mga kaigalaan kini siya na in love gyud ni siya. Og mga dalaga nga guwapa sa iyang kapanunan. As she grew up, sa dihang nagtubo na gid siya, he has a physical body. A very strong person, a very strong man. He has his own decision. Nobody can stop him, even his parents. Walay makapaundang niya. Walay makapagong. Dong, ayon lang sa, wala, waklira na, lagpot na diretso iyang mama o papa, katong si Manua o si Mrs. Manua ang iyang mama. Padaplin mo. Pastilan. Nobody can stop him. Mga kaigalaan, mga kaigsuunan. No one can fight him one-on-one. Pakiguanunan, suman, subagay ta, ay, kupos diritso na, palayo na diritso. Ganuman, walay makig-away kaniyang one-on-one. He can destroy anybody who would like to cross his way. Patayon niya. Iyahang kunis-kunison, pinagi siyang kusog siyang mga kamot. Grabe kakusgan. He was a one-man warrior. Mga kaigalaan. The man who was the judge of Israel. Kining tawhana, nga unta, mahimo siyang dugay patingali kaayong kapanahunan nga mahimo siyang judge. Samson now became an ordinary man. Atong tan-aon nganong nahimo man siyang ordinaryo makaigalaan, when Samson was captured, his throne was empty. He lost his leadership. The judge was out of service. Let me repeat that. When Samson was captured, his throne was empty. He lost his leadership. The judge was out of service. Hinumdumi na, mga kailaan. Mao ni ang trono ni Samson. The throne of Samson is empty. Because he did not follow and listen to the instruction of his parents. The instruction was given from God to his parents. Wala niya paminawa ang iyang ginikanan, labaw sa tanan, ang Diyos nga mao'y nagdiktar sa mga instruction. Samson relied only in his physical strength. Iya lamang nagsalig lamang sa siyang kusog. Apan wala niya hinumdumi nga weak ang iyang spiritual relationship to God. Huyang posible mga higala nga ikaw kusgan ka sa imong baayong pagbarog karon sa imong pagalagad apan hinumdumi basin baya ang imong espirituhanon nga relasyon at tubangan sa Ginoo. Huyang susiha ang imong relasyon nga espirituhanon sa Dios. Nagbasa pa ba ka og Biblia? Nagtuon pa ba ka sa kasulatan? Hinumdumi ang imong relasyon at tubangan sa Ginoo. Mga butang, o kung doon na mo ipapil diha inyong ilistara, mga butang nga wala masinati sa kinabuhi ni Samson. Number 1, he never listened the words of advice from his parents. Wala gid siya, gapalingog-lingog lang. Musulti ang mamagpapa, budritso raglakaw, butalikod. Nga naman, dili sa ganahan, maminaw. Ang iyang paminaw no giyaharang kaugalingon
nga mga pulong, mga kaigsunan, mga kagalan. Ikaduha, he never courted a beautiful lady in his town. Wala gid siya kakitag mga gwapa dito sa ang lungsod. Pagkadaghan dito taas og buhok, mga kulong og buhok, bahog pagyog pilok, taas og barog, pirting nindutag mga panit, mga gwapa sa iyang lungsod. Wala gid siya kakita. He went to the unbelievers of his God. Sumala sa sorbe. Kung ang usa ka batan-on nga lalaki, maminyo og usa ka dili magtotoo, sultihan ti ka sa tinuod. Gamay ragyong porsyento nga lalaki nga magpabilin. 85% sumala na sa akong personal nga pagsusi ha. 85% nga mawala gyud sa pag-alagad. Pila raman ka porsyento ang mabilin, may kagalaan. Naara sa 15% nga mga Adventista, mga magtotoo nga mga batanon, nga naminyo og dili magtotoo nga mga kababayan nagpabilin sa pag-alagad nga matinumanon. 15%, apan nagnindot mao, sumala ni sa akong personal nga pagsusi. Mao bitaw na hinungdan nga sa atong iglesia, sa atong simbahan karon, daghang gitawag pikas. Kinsa may gitawag nga pikas? Kadtong mga kababayan nga naminyo, mga Adventista nga makabayan naminyo og dili Adventista, naminyo og dili magtotoo, wala mag-alagad, pila ka porsyentong nagpabilin. Sumala ni sa akong personal nga pagsusiha, mikabat ngadto sa 85 ngadto sa 88 ka mga batanon nga babae nga nagpabilin og alagad hangtod ron matinumanon mo ni hinungdan nga daghang mga babae nga gitawag pikas sa atong iglesia. Nganuman kay huyang kaayog desisyon ang makalakinan ikumparar sa kabayan. Amen mo diha. Salamat. Amen mga kababayan. Okay? He never courted a beautiful lady in his town. Sindat makaigsunan. Niya tunon sa dili magtotoo. Sunod, he never meet a God-fearing young woman. Wala gyud siya makakita nga didto silang templo nga perting dakua, tuay buutan nga babae didto nga gasigi og basag Biblia. Grabe, wa gyud niya malilii. He never meet a God-fearing young woman. Never found a right woman for life. Hindi siya kakaplag. Unsa may netabo? Sunod, letter D, he never had married a good wife. Huwag yun siya maminyo o buutan nga asawa. Kamu diha nga mga kalakinan nga namati karon nga nakadungog karon. Sorry kayo ha. Kibasig makaingon mo nga, ako sang ibalwito ni akong asawa, maayo baka ani nga pagkaasawa. Si Samson, wala maminyo og buutan gyud nga asawa. Letter E, he was not married in the temple. Wala ni siya kamartsa, gikan sa pultahan, padulong sa pulpito, kay kaslon sa ilang pare sa atong panahonan. Saserdote, kaslon sa ilang pastor, wala ni siya kasulay. Pagkaluoy ni Samson, he never been married in the temple. Letter F, he never had a happy relationship. Wala gini siya sukad nga makabaton og malipayon nga relasyon sa iyang kinabuhi. Letter G, he never had a happy home. Wala siya makabaton og unsa malipayon nga puloy-anan. Pasaylua ko ninyo, apan daghan sa atong makabatanunan karon nga nakabaton og nakaminyo sila og mga dili magtotoo, nakabaton og puloy-anan apan makasusubo. Pila kabatanon miyan hinako, pastor, tabangi kog ampo. Nganuman, tungod kay nakaminyo og dili magtotoo,
nakaminyo og dili worship, muagi lang sa tubangan, dili malipayon ang ilang puluyanan. Sunod letter H, he never was a happy man because he has no child at all. Basa ang balang kasulatan, doon na ba bata, doon na ba anak si Samson? Wala! He never was a happy man because he has no child at all. No one can stop him. He can destroy anybody who wanted to cross his way. He was a one-man warrior, mga kaigalaan. He was so strong, but weak in planning. Ligon unta siya, pero huyang kay sa planos kinabuhi. Kamong mga batanon nga nakadungog karon. Planuhan ninyo ang inyong kinabuhi. Planuhan ninyo ang inyong kinabuhi. Nga og madamlag, mamaayo ang dagan sa inyong panginabuhi. He decided for his own without consultation from, sa mga karaan sa unang panahon. Kadtong taas na kaayog kasinatian, wala gid siya mangonsulta. Mga kaigalaan. Sunod, kini, ilista ninyo ni. The seven W's of Samson. Number 1, he just made a wrong plan. Kini bitong sayop nato nga plano sa atong kinabuhi, kamong mga batanon diha mao akong gipuntarya karon nga kabuntagon. Planuha pagayo ang imong kinabuhi. Wrong plan ang nahitabo ni Samson. Sunod, he went to a wrong place. Sahay mo adto ta sa sipyat o mali, sayop, dili mao nga dapit nga atong pagatuan kay gusto tang ma-enjoy. Ikatulo, he made just a wrong decision. Kining sayop bitaw nato nga decision sa atong kinabuhi. Nga dasmag lang diretso, walay mga plano, wrong decision. Mo ni nitabo ni Samson. Sunod, he was connected with the wrong women. Number 1, nakaminyo siya ni Miss Timna. Ambot og ginsay pangalanan ni Judges chapter 14. Nakaminyo na dayon pud siya ug nakauyab siya didto pag-adto niya sa Gaza. Nakauyab siya ni Miss Gaza, Judges chapter 16. Unya, kini ang ikatulo. Miss Delilah, Judges chapter 16 verse 4. Ako ning gitawag the destroyer. Pagkadaghan karon mga batanon nga nahugno, nalusno, nawadan sa himaya, mga batanon nga kalakinan, nga numan kay nakaminyo, nakaling, ug mga kababayan nga maoy naglusno sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Hinungdan nga pipila na lang ka mga batanon nga nabilin, nga naminyo og dili magtotoo sa atong iglesia karon. Tinuod? Tinuod! Tinuod gyud. Delilah the destroyer. Mga kaigsunan. Ikalima nga wrong, W, he just made a wrong feelings. Kinibitaw ang atong pagbati nga sayop. Bisag nabalo ka nga ang imong pagbati sayop, sige hon gihapon nimo. Dunay usa ka batanon miadto sa ako, ngingon sa pastor, unsa man ning akong desisyon, sakto ba ni? Ingkuday, wrong feelings gyud na day. Sayop gyud ang pagbati nimo. Ambot ug unsa to iyang una-una. Basta kay gisultihan ako siya nga wrong feelings gyud na. 6, wrong relationship. Mga sayop nga relasyon. Mga batanon, bantahin ninyo ni. Wrong relationship, mao ni nakaamong ni Samson. Ikapito, wrong marriage. It was a wrong marriage, mga kaigalaan. Note, when you start with wrong, you will most likely end up with wrong result. Mao ni nahitabo ni Samson. Pagsugod niya ang sipyat pod gihapon ang ending. But when Samson was in a wrong direction sa iyang kinabuhi,
He was devastated. He was down. He suffered pains and he was deeply hurt. Diha lang niya nabantayan nga nasakitan naman day siya pag-ayo, nahugno naman day siya, nalusno naman day ang pagkatao iyang kaugmaon. Mga kaigalaan. He was alone in times of his hardships. Nobody came to rescue him. He was not visited. Munipait makigso na, no? Tuwa siya sa prisuhan, walay pamilyang nibisita, walay higalag ng umusta. Swerte ramo dihang nga priso sa prisuhan. Kay dadan pamugsilpon sa inyong pamilya, ludan pagyud, tagaan pagyud pagkaon nga lami. Pero si Samson, walay ni bisita, walay nangumusta nga higala, bisan niyang pamilya, wala gani muadto sa prisuhan. He was a broken man. Mga kaigsunan, mga kaigalaan. The 7 B's, ang 7 kabi nga nahitabo sa kinabuhi ni Samson. Number 1, broken dreams. Posible ni nga daghan sa ato magkabatanunan sa ato karong iglesia, sa ato kapanahonan, sa atong mission, sa atong union, sa atong katilingban, nga dunay mga dabgo nga nangabuak tungod kay wala matarong natong plano ang atong kinabuhi. Samson had a broken dreams. Second, he had a broken home. Nabuak. Sakto ang giingon ni Mrs. Ellen G. White, it is better to break a home than to break a heart than to break a home later. Busa si Samson, broken home. Ikaduha, broken commitment. Ang iyang commitment ka mangulo, ang iyang commitment ka mahimo nga katawhan, ang katawan sa Dios nga mapadul pinagi kaniya, ang iyang commitment ka moalagad sa Ginoo na broken. There was a broken commitment. Ikaapat nga broken relationship with God. Iyang gibuak mismo ang iyang relasyon at tubangan sa Ginoo. Giputol niya tungod sa iyang sayop nga mga desisyon sa kinabuhi. Ikalima nga broken heart. Naliki, nagisi ang kasing-kasing ni Samson ni atong panahon na. Akong ma-imagine nga walay undang ang luha ni atong panahon na mga kaigsunan. Sunod, broken eyes. Di mabroken. Nga gilugit ang mata. Broken eyes. Ang ikapito, broken bones. Grabe. Pero man, kaysa diyang nadakpan na siya, bisan kinsang ganahan og puspos. Kang Samson, ginapuspusan sa di, nagut sa kita. Di na po siya kapanagang. Mga kagalaan. Ug sa dihang, ang tanan, when all were broken, that was the time that Samson, he saw the love, the plan of God for him. Sa diha na noon, nga nalugit na yung mata, nabuta, nabulhog na siya, nakita na noon niya ang plano sa Diyos. Usahay makigalaan, pasig kinahanglan tingali nga butaan ta, aron makakita ta. No? Dunay usa ka Kristohanon, giingnan siya, nga undang nalagig pagpananggot. Magsige ra gyapon pananggot, kay mukutod man ang sanggutan og dili abisan og birnis. Sige gihapon og sa diyang nananggot siya, gikatkat niya ang sanggutan niya kay dili lagi siya pabadlong kay maoray iya kunong paagis panginabuhi. Nagulan man, danlog ang sagutan, natagak, nabali ang tiil, apil ang kamot. Karon ni hangyo na siya. Musimba nako. Uy, diha na magtinarong sa pag-alagad nga nabali na. Mga kaigalaan, si Samson, diha na noon,
nakakita sa planos Ginoong, nabuta na. Ikaduha, he started all over again. Nagsugod siya pag-build up sa tanan. Sunod, he was there in the corners of the prison cell, grinding for the Philistines to eat. Naibaluba mo, nga kadtong galingan nga iyang gigaling makagalaan, tingali tuyukon to sa dagko kaayong mga baka, nga pila ka mga baka mugtuyok ato apan kadto siya, gituyok ni Samson. Kaysa dihang magluya-luya sa pagtuyok, na ay mga tao siyang palibot nga mupitik, mulatos niya. Kusganan niya pagtuyok aron makagaling, aron na ay makaon ang mga Filistihanon. It was in that prison cell, dito sa maong prisuhan, he saw the love of God for him. Imagine that. Iyan na noong nakita ng gugma sa Ginoo, sa una nga nagbuka pa iyang mata, wala niya makit-i, karon nga nasirado na, nabuak na iyang mata. Uy, nakita na niya ang gugma sa Dios. Igala, ayaw hulata nga mabuta ka pa aron makita nimo ang gugma sa Ginoo, aron makita nimo ang kamaturan. Buhatan na karon. Ikaduha, letter E, in that prison cell, he rebuilt everything in his life. Iyang gitukod, gipabangon niya pag-usab ang tanang mga butang sa iyahang kinabuhi. Letter F, the prison cell became his worship hall. He could just imagine that. He worshiped God and prayed to God like never before. Wa naman siya laing worship hall, katurang presuhan. Ampo niya, grabing pag-ampo, nahimo siyang suod and more closer and closer to his God in that prison cell. Samson worshiped God every moment of his life and never missed once. Kamo diha, mga kaigalan, mga kaigsunan, mga Kristohanon, nga namati karon sa atong mensahe, pagkamayo pa ninyo glawas, nganong saylo-sayloan ninyo ang pagampo, ulaton pabaday ninyo mga kaigalaan, nga mabuta pa mo aron magtarong mo pag-worship. Tanawa si Samson. Si Samson wala gyud siya mupakyas o worship didto sa prisuhan. Wala gyud sukad masipyat. Wala gyud sukad masipyat. Things were revealed by Samson. Ilista ninyo na. Mga butang nga gitukod ni Samson sa dihang didto na sa prisuhan. Number 1, he rebuilt his relationship to God. Kamo nga nagalagad sa Ginoo nga pakling-pakling, luya-luya, tukura pag-usab sama sa pagtukod ni Samson sa relasyon ngadto sa Ginoo. Ikaduha, he rebuilt his commitment to God. Kung ikaw nagakommit sa imong kaugalingon nga magmatinumanon kagikan karon, tumana na! Ayaw na paglangaya, rebuild your commitment to God. Number 3, he rebuilt his physical strength, mga kaigsunan, mga kaigalan. At this point of his life, he began to what? To understand the reason of his existence. Uy, Ginoo, imo man di ay kung doon na di kay plano sa akong kinabuhi. Salamat mo din hinungdan nga buhi pa di ay ko. Busa iyahang gi-rebuild ang physical strength, mga kagalaan. The Philistine forgot that Samson was building his body back in shape. Nakalimot sila nga sayang pagtuyok sa galingan nga bato nga perting bugata, mautoy nakapahatag og muscles kaniya. He was building his body back in shape. Grabe!
He was just doing a bodybuilding inside the prison cell. Mga kaigsunan, makigalaan. The hair of Samson was the forgotten part sa ulo ni Samson. Mitubo pagpaspas ang buhok nga wala mamatikdi. Abi ninyo makigalaan. Ang paspas kayo nga mutubo sa parte sa lawas sa tao o sa nini, ang bungot, paspas kayo mutubo. Kanang balhibo sa imong ilong, paspas na mutubo. Unsa pa gyud? Ang imong kuko, paspas kay na mutubo. Buhok perting paspasa mutubo. Labi na kung magsigi ka og shampoo nga kanang sig patubo. Paspas mutubo ang buhok. Pero ambot ka ni si Samson og naligo baka ni didto sa prisuhan. Wala ko masayod. Apan ang iyang buhok, perting paspasa nga mitubo. Ang gahi imutubo sa lawas sa tao, kining atong ilong, kaya hantod karon mubo pa, wa katubo. O, nganong natawa mo diha? Nakalimot ang mga Filistihanon nga ang buhok ni Samson paspas kayo nga mitubo, bisan og way ligo. Grabe, taasa. Wala na sila kabantay, nag-enjoy lang sila nga ang tao nga ilahang nga mao'y nipatay kanila, karon wala na'y kapuslanan o wala na'y hinungdan. Nakalimot sila nga mitubo day. Nagsaguyod na ang buhok ni Samson. He felt that he was very strong like never before. Walay ikakumpara nga kusog niining panahon na. Kung kusgan man siya sa una, sa buhi pa siya, karon sa batanon pa siya, makakita pa siya, karon grabe. Mas kusgan siya, mga kagalaan. Mas maayo de tingali po, no? Nga butaan ta aron makusgan ta. Ayaw na pabutay, son! Maligon ta sa itong pagalagad. Ayaw pabuta nga mabuta, pagkausa, pagkamaligon. Pagpakaligon na karon. 4 very important points to remember about Samson just before I sit down this morning. Number 1, he had gone away from God, but not so far. And he made a big comeback. Usbon ako ni. Siya nahilayo sa Dios apan dili kaayo layo. Og nakahimo pagbalik sa usa ka dako nga pagbalik didto sa sabakan ug iyang gitukod iyang relasyon at tubangan sa Ginoo. He made a big comeback. Ikaduha. Pwede niyo ilista ni. He was knocked down but he was not out. He made a big backup. Kini siya, na-knockdown ni siya. Pero wala siya ma-out. He is still in the game. Og sa bugno pa ni, bisan na-knockdown siya, pero wala pa siya ma-out. Nagkiglayog sa gihapon pa. Wala pa mahuman ang layog sa kinabuhi. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, nakahimo siya sa pagbarog balik. He was knocked down, but he was not out. Number 3, nag-ingon si George Custer, it is not how many times you get knocked down that counts. It is how many times you get back up. Maunay kwintada, wala gikwinta ni Samson ang iyang mga down sa kinabuhi. Wala gikwinta ni Samson ang wala gikwinta sa Dios ang mga brokens ni Samson, but this time gikwinta sa Ginoo kung giunsa niya pagbalik sa pagbarog, sa pagtindog ug sa pagtukod sa iyang relasyon at tubangan sa Ginoo. It is not how many times, mga kagalaan, mga kaigsunan, kung kapila ta na knockdown sa mga pagsulay sa kinabuhi, apan kwintahon sa Ginoo kung kapila ka mibalik ug mibarog ka diha at tubangan kaniya. Ikatulo, he died with a happy heart. Akong may imagine nga sa pagkamatay
ni Samson, wala ni siya misagit agay. Akong ma-imagine nga perting lanuga ang iyang katawa o pahiyom, nga numan, kay namatay siya, nga dunay malipayon nga kasing-kasing, he died with a happy heart. May-imagine ako nga siya midat og ang dako kayong bato, ni smile lang si Samson. Nga numan, he died with God. Uguban, alang sa iyang makatawhan, alang sa iyang pamilya, ug alang siyang nasod, ug labaw sa tanan, alang siyang Dios. He died as a hero with a happy heart. Number 4. Hapit na matapos. Number 4. God gives Samson the chance to be a changed person. This is it. Mauni ang hinungdan pagkanindot sa kasaysayan sa kinabuhi ni Samson. Gihatagan siyang tsansa sa kinabuhi, ngaron siya mabag-o nga tao. He served God until his last drop of his blood. Mialagad siya sa Dios, mialagad siya ngadto kaniya, hangtod yun sa katapusang tulo sa iyang dugo, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Ug nabag-o na siya nga pagkatao sa dihang namatay siya at tubangan sa Ginoo. Kung man o galing, gihuna-huna nimo nga karong sa dili pa matapos ring tuiga, mamatay na ka, uy, magpakabag-o ka nga tao sa imong kinabuhi. Kung man o galing nga sunod tuig na schedule nga imong giplano nga mamatay ug mahanaw na ka, magbag-o na ka karon, higala o gigsuon ko. Si Samson na bag-o, gihatagan og kapanahunan, tsansa nga siya mahimong bag-o na tao diha sa pananaw sa Dios. Note, when God give us the last chance, you must do something about it. Usbo nako ni, mauni ang take away nimo, og nako, mauni imong take home, muuli ka karon sa atong divine service, makigalaan. Remember this one, when God give us the last chance, you must do something about it. Because there is no second last chance, mga kaigsunan. Usbo nako na, when God, sa dihangang Dios maghahatag natog katapusan na gyud nga kahigayunan nga kita mabag-o, kinahanglan tagaan nimo dakong pagtagad kana, nganuman tungod kay wala nay ikaduhang last chance, mga kaigsunan. Busanin takna sa kabuntagon, 5, he died as a God's hero. Namatay siya nga bayani diha sa Dios. Diha sa distrito nga akong nasayn, mga kaigalaan, pagkadaghan kayong giservisyohan ako, nga nangamatay nga wala kabalik sa pag-alagad. Sakit kayo. Apan kini si Samson, sa wala pa sa namatay, nahimo siyang bayani sa pagtuo diha sa Ginoo, diha sa tubangan sa Dios, nakabalik siya ug namatay siya nga bayani at tubangan sa Ginoo. Ako nagatuo nga si Samson nakahimo og pinaka the best alang sa mga katawan ug ngadto sa Dios. Nagatuo ako nga Samson had done his best for his people and for his God. They were written in the pages of history in heaven. Ako nagatuo nga ang tanan nga binuhatan ni Samson, bisan tuod napakyas og nasipyat siya, apan nakabalik siya tubangan sa Ginoo, og unya nagatuo ako, makaigalaan, makaigsunan kamong namati karon, nga ang iyang mga kagid sa kinabuhi nasulat dito sa panid sa kasaysayan sa langit, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Sa imong kinabuhi karon, nakasiguro ba ka nga ang imong kasaysayan sa imong kinabuhi masulat dito sa panid sa kasaysayan sa langit? Si Samson, nagato ako
nga ang iyang kaagis kinabuhi nasulad sa panid sa kasaysayan sa langit, mga kaigsunan. Nintak naa sa kabuntagon. Ang gusto na kong ipaabot sa matang usa karon na minaw sa atong balaan nga serbisyo. Nga atong inumduman si Samson. Nga sa diyang si Samson nawala. Sa diyang si Samson nahilayo. Apan nahimong nakabalik at ubangan sa Ginoo. Kini ang akong ibilin sa matag usa kanato. Hinumdumi si Samson. Atong iduko atong ulos pagampo. Gamana na mo nga Dios. Salamat sa kaagi, sa kinabuhi ni Samson. Pipila ka namo daw sama-sama nga among mga kaagi kaniya. Pansalamat Ginoo nga bisan tuod siya nahilayo, nakahimo siya sa pagbalik ug nahimo siyang bayani sa pagtuo alang kanamo. Nintak naas kabuntagon. Tuguti amahan nga langit nun nga gikan garon. Kung mamatay man ugaling kami, nga sa dili pa ikaw makabalik, naghangyo kami, bag-uha kami, himua kaming bag-o diha sa imong pananaw, aron amahan nga langit nun na sa imong pagbalik, ang amo nga mga kaagi sa kinabuhi, nga matarong nga kaagi, mapatik didto sa basahon sa langit. Daghang salamat sa imong pagtubag. Kining tanan na mo'y salig, pinagi lamang kang ginisos nga mong bugtong manuluwas. Amen.